and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nadisgrasya si Rafi og delikado ang kahimtang. Midali pagsusi si Ido sa giisip niyang anak og naibaw-an na lang niya nga migamit na ikiniug drugas si Rafi. Nabasahan sa inahan ni Emily ang naitabo kang Rafi. Emily, basahan niya sa pamantalaan. Tanawa ra. Nga man nabangga nga auto sa poste. Ug basahaan Rafael Samonte. Dili ba maunay nga ni Rafi? Ha? Dili ba, Emily? Hindi ko na nabi. Basa. Oh, siya ni Ma. Si Rafi Samonte. O critical ang kahimtang. Lakaluwi niya. Naaron siya sa ospital. Adoon na to, Emily. Doon ta siya. Karon dayon, pagilis. Kabuutan niya. Naluoy ko. Adoon ta siya. Maluwas lang unta si Rafi. Maluwas lang unta. Oh, mo na kining ospital, Emily. Mangutan na to og hain siya mahimutang. Ma, ningigayo na ron. Giatiman pa siya. Critical ko ang kahimtang. Igo na nga ni ta. Mangutan na lang ta kung si estado siyang kahimtang. Pero siguro ko nga dili pa ginapaduawan. Dili kay basta amigo lang nato siya. Suod gyud. Og maayong higala. Sige na, mangutan na ta. Ano tas information, Ma? Ako rin mangutan na. Paabot lang nila. Nangasamad gaya diyang nawang. Maulian bakahan na. Natulog siya. Tungod ka na sa gidapat mga tambal niya. Ay, ngaluoy ni Dong Rape. Kung dili ko na makamatngon sulod sa 24 oras. Kuya! Si Sir na tingali ran. May balik na yan. Ako kablihan. Kinsa mo? Higalami ni Rafi. O siya si mama nako. Si mama nako na rin. Ako si Emily. Hala, ikaw di mo imila. Nga, gikaibgang Dong Rapi. Oh, akong anak. Kumusta man in town siya? Naputo sa bindahi ang iyag naong. Bita, ang delikado yung kaimtang. Gika naman na siya sa ICU. Pila ka oras na siya dito. Okay nga ng doktor. Hindi siya makamatngon sunod sa 24 oras. Kuyaw ko na. Simba ko intaan. Kaibiganan gid ay kames. Guwapa ka man, God. Emily, ang ako nga. Oh, Maluwas na siya nang mag-ampo lang ta. Gayod. Nay, niya. Nagadalaga ni ko groceryuhan, no? Sige ko grosaryo. Daghan kitang mag-ampo para niya. Kinsay nga ni mo? Dalmasya. Dalmasa, gaya akong binanyagan. Pero imyat lamang akong angga. Dili ko ganahan nga tawgon kog masya. Mura kog masyador sa bulangan. Si aw ka man sa di ay imyat. Mabitaw na yung ganahan ni Dong Rapi na ko. Si aw kuno ko. Pero kapayason og mata. Ay, siya, lingkod mo, lingkod. Ang hain man di ay ang iyang mga ginikanan. Di nito si Sirida. Pero may importante nga timan. Labot sila mga business. Wala man na yung asawa si Sir. Kay biyuda. Oh, mao ba? Buktong anak si Dong Rape. Og maulagi. The only man. Natural, only son. Natural, spoiled asay. Dili ka na kalikayan. Mausad bitaw ni si Emily. Only pod na akong anak. Makamatngon lamang unta kinis Dong Rape. Balitaan gyud na ako nga dili ka da Emily. Sulti gyud siya imiyat. Aron malipay siya.
Kay siya gyud may gusto kong madayon sa akong anak. Oh, maayo nun, ma'am. Mamamasad, uy. Ni istorya bitaw na ako dong rape nga ibo ka ay sa nimo inday. Pero naaman ko nung kayo iyan. Wa na to eh, wa na to. Wa na to tagda sa akong anak. Og magampo ko imiyat. Magampo ko nga maulian ra ni siya. Gikan mi din karon, muhapit kami simbahan. Magampo mi. Salamat, Mrs. Oh, ma'am. Nuring na lang imiyat. Ayaw anang ma'am, nuring na lang ha. Naoy, lain na sa dagnoring na lang ma'am. Magmam lamang gayod ako. Ang ngayon masakag tahoro dag ma'am. Kay maestra ako magkakitsura. Bitog, si aw kagyod imiyat. Ma, ato na lang ta. Wait taw ang bay. O, di mo sa ta siya ikasulti, Roy. Tanan na lang. Nala, sige. Ato na lang una, mi imiyat ha. Kay manimba pa mi. Iampo na mo ang kaluwasan ni Rafi. Salamat. Salamat ninyo, Daimile. Ma'am Noreng. Salamat. Makamat nga na gani ang buhat si Dong Rafi. Sutin ako nga din ni mundo. Kamu gaya dang o nagmiduaw niya din sa ospital. Mubalik na migduaw imiyat. Nala, sige. Sige nang ha. Ariyo na mi. Hala. Kupaha pag yun yung bata. Bayhana. Maugi di ay. Nga nabuang si Dong Rapi niya. Pero, katong nadungog ko kang Dong Rapi, ang iyang gisulti nga, goodbye ko no? Kun mo lampo siya. Dili to maayo. Dili gayad maayo. Dang. Dang, ikaw to. Ikaw to may agola. Ay, salamat. Salamat, Lord. Luwas ka, Dang. Buhay ka. Dang rape. Dang. Ay, nahilom naman. Natulog tingalig balik. Ay, bawon ako ang doktor. Halo? Sir, salamat sa Diyos. Luwas na si Dong Rape. Nakamat nga na, sir. Oh, maayo kung mao ka na. Lipay kayo ko, sir. Libre na siya. Og, may bisita niya ganina din ni sir. Inahan na ganak. Ha? Kinsa? Si Emily, o kagyag mama. O ka na si Emily, sir. Mao din na naibgan pag-ayo ni Dong Rape. Di ay ba? Ang importante nga nakamatngo na siya. O ginaot pa niya sa labing madali, mubiya na siya niya ng drugas. Sir, naibalo na day ka. Sir, gibadlong pa yan na ako sa Rape, ana. Sige na, imiyat. Nalipay na lang ko. Nga nakamatngo na siya. Muanharaw niya ko, ha? Sige. Bye. Ay, sir. Ah. Kadit lamang, may sulti pa ka. Bangag sa ilong. Usaman. Naalagi ba nga, gakakog ilong. Sir. Mahal pa ganda ini, mas Dong Rape. Nalipay ko. Mara na, sir. Sige, bye. Gusto ka, imiyat. Giisip ko siya. Nga ako nga na. Sa kituod kung mawa siya ko. O ginaot laon ta. Nga magkamaulang siyang morespeto. O mutahod sa akong pagpangga niya. Mura na gipangayo ko. O nga magtarong na sa iyang pagtuon. Daan pa ko, ganiya ka sa gym. Mayo kay miyanhi ka. May problema? Noon sa day ka, sultihi ko.
Si Mama, may sakit. Gihatod na mong lula kanina. Mao ba? O siya sakit? May resulta na ang pagsiginig inom. Cirrhosis of the liver. Hain sa ospital ha? Perpetual. Makuyo ko ni mo kung mato ka. Ugma? Sige, aron. Ikaila mo si Lola Jovita. Dugay na itong gusto makakita ni mo akong Lola. Maabsent ko sa hapon ha. Makuyo ko ni mo. Nasa man nag-lunch na ka? Di ako itang saging linusak. Busog ko. Pumin ako ni kan. Kay tagsa ta. Ay maning usaw. Niya dahan akong tubig. Tagsapot ta. Emily, sweetheart. Bisan og ako bati ang mahal kong mama, pero misabot ko niya. Nis ko tutuod kinako bahin ana Mike. Nakuwang sa pagmahal si mama mo diya ni mo. Anong ingon anak man? Ay na lang pagsusi, Emily. May taguon pa ba na ikan ako? Di pa ko rin ang gusto kayon. Nga no, Michael. Basta lang. Dili pa ron ang gusto kayon. Nga no ka. Sultihin lang gud ko. Kinilit man sweetheart. I love you so much. Mamatay tikali kung mawag ka. Ikaw ra ang akong kalipay. Matouch man lang sa ta. Baby P. I love you too, Michael. God knows that nga mahal kayo ta ka. Manong kita daw ko ni mag-ingon na. Wa lang. Ganahan ko mutaraw ni mo nga misultig mo nana. Lain may ato. May ibalita ko. Usa man. Nadisgrasya si Rafi sa monte. Gida akong mama pagduon niya. Gusto, na-admit siya ron. Sa ospital ha? Sa perpetual. Usa man hitabo din ni Rapi. Nabanggang iyang auto sa poste. O, wa pagkamatngon. Pag-adto na mo. Delikado niya kahintang. Oo ba? Naluoy pa ko. Daghag samad ang nawag og lawas. Muadto gani kang mama ni mo nakuyaw ko. Ug duawa po niya si Rafi ha ba? Oo ba? Sige, mato ta. Unya, pero meron ba kang regalohan og fresh flowers ni Rafi? Chocolates. Unsay dadon mo? Duaw ra ko. Dili ko rich no. Ug maha kitang duha ang mo doon ni Rafi sa monte. Aron peace na mo. Wa ba akong kigaway. Karibal ko lang siya nimo. O gusto ko mawa ng mga kasamok. Gusto ko nga magkamigo mo. Okay ra ko. Naambot lang siya. May kibati siya ron, Mike. O kinaot pa nga maulian ra siya. Naluoy ko sa iyang kahintang. Luoy kayo si Rafi. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!